Hi guys, welcome back again my YouTube channels. Karon na buntag magkuha kog baka naugtuhan ko kay dungag pa ko, so ang inita na guys. So tara na, ibalik ko ninyo mga baka pag hindi na nananayan siya. Nagluod agong baka guys ng tawa. Pas na nagkaog. At. Oh, dali na. Ay, ibalhin ta ka. Kau, tekan kau. Kaniwang yung baka ay. Kinahanglan naman si unique forga. Darira. Hoy, arira. Oh, mag-jacket ta kay arang inita. Bagdi na matabang to apay laing baka atong kuhaon. So puro nga ni natong dagway kay para di ta milis maning klakiha. Kay sobra nang inita kaayo. Mag-jacket po tarang di po ta mahimong negra. Di sina pag mahimutang negra ning Pinoy wala bata di ta negra. So gamiton ni natang mga frinalya sa bukid, jacket ug purong ug sarok. So let's go. Balikan natin ang iba pang mga baka. Tara na. Welcome to my cow. Sada na. Nagpagahi-gahi kung baka kwaan. Ang gitawag wa ni kwan karon oh. Deo na lagi. Ni ana sila. Welcome. So first I have a camping. Nagwabi ko.
A few moments later. Udto na mga labs, so ang mga baka ang ipainom na pud og ang ipasilong dinhi sa mga kalubian. So sa ilang tubig atong butangan og urea din asin. Kinahanglang isa ra ka kumkum sa 7 ka baka. Isa ka kumkum nga urea ug isa ka kumkum nga asin. Iman ina ninyo guys ha, para dili mga matay na yung baka. Isa ka kumkum nga urea, isa ka kumkum nga asin. Pagkahimos aning baka ha, oy. Nanambok na siyang baka nga ang gisagawa urea ug asin. Kas ara sa isa ka adlaw ang urea. Pero ang asin pwede katulo sa isa ka adlaw, pero kas ara man pud mainom ang baka o kaduha ang baka mo inom sa isa ka adlaw. So kas ara pud ang urea. Dili kaduha. Pwede ang asin o kaduha. Pero ang urea dili. Ito ko nung bira ning ikog ani og nangilo ba ning atong baka o pa ba ni nangilo?